Police escort o convoy ni Misamis Occidental Governor Henry Waminal giingong giambush pinaagi sa gituwang usa ka improvised explosive device. Duha ka sakyanan sa pulis na danyos hinuon walay naangol sa insidente. Aniyang report. Pasado alas 11 sa gabi adlawng Domingo sa poblasyon 2 sa Clarin, Misamis Occidental, kalit mibusikad ang giingong improvised explosive device sa security convoy ni Misamis Occidental Governor Henry Waminal. Sa mong hitabo, nadanyos ang duha ka sakyanan sa pulis kaysa maong mga unit mibusikad ang giingong IED. Hinoon, walay nasamdan sa mong insidente bisan ang mga sakay sa sakyanan nga nadanyos lakip na ang gobernador. Sumala sa gobernador, daw pagpangatake matud pa kini sa iyaha ug sa iyang police escorts. Padulong kuno siya mopauli sa iyang panimalay niadtong tungura sa Uzami City. I am safe and I am now here at home. Ang atong mga kapulisan ana karon na-alerto o nag-ariglar sa maong krimen. Sigon sa Police Regional Office 10, gimando na nila ngadto sa Misamis Occidental Provincial Police Office ang paspas nga pagsulbad sa kaso. Usa sa mga unang ginalantaw sa kapulisan ang pag-ila sa nagpaluyo sa mga pagpangatake o kung unsa ang rason niini. Ang ato ang kapulisan sa Misok nagpahigayon karon og labi na ang ato ang region, ang ato ang Pikutan or kaning Provincial Explosive K9 Unit nagpahigayon og clearing operation, and after that they will be conducting a post-blast investigation og ginahulat pud nato karon ang resulta sa maong post-blast investigation para atong masuta kung unsa nga klase nga ang miboto, no, ekwipo nga miboto. Karon daghang anggulo ang ginalantaw sa kapulisan. Magpatuman sab sila og security adjustment sa lugar aron masiguro nga dili na masubli pa ang insidente. Kauban si Makoy Simpron sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao.